The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 4:26-27. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Mark 4:38-40. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, Teacher, you do not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon. As usual, natong routine, kung napapagkitay mga sala nga kini, kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang barriers to our study. Makahimong babag. So, dili makalihok ang Espiritu Santo sa iyang ministry, the teaching ministry of God, the Holy Spirit, tungkod niya ng mga sala. So, gimanduan kita sa pulong sa Diyos, we have to name, acknowledge, admit, and confess our sins. Homologeo, matud pa sa Grigong pulong. Just name, just cite, enumerate those sins that we have committed today. Sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. These have to be confessed. So, ang 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na humanimuwata ka na, andam na sabi ka sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Nawalang ka ni mo higala, you are an unbeliever. Huwa pa mang kamudawat sa kaluwasan, ang imong pagbuhaton, maong paggamit niya ng imong kabuuton, free will. Aron ikaw makahimos labing manong danong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So we will now observe silence while we examine our conscience and find out if we have to confess those sins now. And 1 John 1:9 ang atong gamiton. Busa sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Okay? Let us pray. Let us pray. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga higayon, laing adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Gami kami sa Espiritu Santo pinagi sa bilin ka na mo na namong mga hunahunang tawhanon dito sa gawas. We have to leave all of these thoughts, mga suliran bas kinabuhi, aron dili kini mahimong pagbalda o pagbabag sa among pagabuhatong pagtuon sa among mga pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong
pagtuon pulo sa Dios niining adlaw. Okay? Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the doctrine of sin. The theological term niining doctrine of sin is hamartiology. Okay? So padayon kita kagahapon naghisgot man kita niadtong mga preconceived notions nga mao ay makababag sa atong pagtutok ni mga butanga. You see, and you know what we mean by preconceived notions. Kana bang imo gituan na sukad pa sa masukad pa gyud. Sa imong sukad sa imong pagkabata hangtod ning igayon na nga murag ning dukot na gyud ni tapot na gyud sa imong alimpatakan gining preconceived notions. Bisan tuod og wa kana matunong, wa masibo sa kabubuton sa Dios. So mao kana nga atong gitutukan kini. Mao bitaw kung giingon nimo nga timbang-timbang nga klaruha kung unsa gyud imong makita ug unsay unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero sa akong giingon nimo kagapon nga kung naagyog kay preconceived notions, I'm sorry, di na gyud nimo madawat kining mga butang nga atong ipangisgutan tungod kay sirado naman ang imong una-una. Gawas kun imo na usab nga usbon ang imong attitude og magpositibo ka. And you know what I mean. Okay. Karon natin ipadayon kini nga ang tanang mga sala sa tanang mga tao were imputed to the perfect human nature of our Lord on the cross. Right? Nakahibaw na taana, nakasabot na taana o gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingong kabuton. He used His free will sa pagdawat sa atong mga sala. Okay? Si Ginoong Jesucristo midawat ni ining pag-isip, this imputation, ang pagpasan, pagpasangil kaniya. Now, di man to iya mga sala. Ato man to mga sala. Samtag yun ka na. Pero ang silot o sohol sa maong mga sala, dito kaniya ipahamtang. Og ang sentence, because He had impersonal love for all mankind, then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins, tanang mga sala ngadto sa iyang pagkatao, to His humanity. Mao to atong gisgutan nga samtang siya mituaw suds tulo ka oras gikan sa alas 12 sa udto hangtod na sa alas 3 sa hapon. Nagsinggit siya, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Now this was the time when God the Father, ang unang Diyos ko ang iyang gibungat, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos ko iyang gibungat, mitalikod ni Ginoong Jesucristo sila tungod kay unsa. Perti nagyong himia, perti nagyong hugawa ni Ginoong Jesucristo gumikan sa atong mga sala sod sa tulo ka oras nga gibo-bo, giho-ho, gidakdak ngadto kaniya katong tanang mga sala. Gikas alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. No karon nakasabot kag nganong kaduhas Ginoong Jesucristo mo sangpit og Dios ko. Tungod kay during those 3 hours mitalikod naman kaniya ang Dios nga mahanog, ang Dios nga Espiritu Santo. Samtang gipahid ngadto kaniya, gipasangil ngadto kaniya ang tanan tang mga sala. But ang mga bag-ong tubo ron magkasabot samtang si Ginoong Jesucristo nag-download sa atong mga sala. Okay? So, our Lord Jesus Christ accepted this imputation and God the Father judged them. Mihukom kaniya
o kanila niadtong sabot ang mga sala may gihukman ngadto kang Ginoong Kristo. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father tungod kay nagpabilin mang iyang personal nga gugma ngadto sa iyang langit nun nga amahan. Now, tanawa ragod ang virtue love ni Ginoong Kristo. Iyang gigamit ang iyang prototype divine dynasphere. Hinumdum ka? Humaningan sa iyang divine dynasphere, prototype. Ang ato karon atong panahon sa simbahan is operational divine dynasphere. Hinumdum na. And part of the prototype divine dynasphere mao ang virtue love. Ang duha ka gugma, personal ug impersonal nga gugma. Jesus Christ used virtue love here, didn't he? He had personal love for God the Father, and he had impersonal love for all mankind. Tungod sa iyang gugma nga personal ngadto sa Dios nga Amahan, iyang gilahos ang maong buluhaton nga iyang pasan that he carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Wag ko niya ikita personally. Ang panahimong sala, ang akong sala, iyag yung gipasan dito sa krus. Nakita ni mo? Ingon na nakagrabe kining bahin sa sala. Kasabot ka. So atong maklaro karon kining atong mga sala diin yunik kinigikan asa kini paingon ug unsa epekto niini sa kinabuhi. Ato makita dinhi as we move forward in principles in eternity past sa kaniyang tungwa pang tanan, si Ginoong Jesucristo as eternal God made 4 decisions. Wa pa gud siya moadto sa cross. Dito pa meeting kini silang tulo hinomdom ka sa kung ingon nimo. Nag-meeting ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o ang Diyos Espiritu Santo. Gamitin kini silang tulo dito sa Eternal Life Conference. Mo na tawag niya itong ilang tigom. Now, ato ragong labason sa itong panunduman ang doktrinas balaang Trinidad. The mystery doctrine of the Trinity. Mao kini gitawag og doktrinas usa sa tulo. 1 in 3, meaning 3 divine persons in one God. Okay? Usa ra ka Dios. Kini silang tulo ka persona mao ang nagalihok alang sa atong kasaysayan. Did you know that? O ang resulta niini, ang Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo naghimo og 4 ka desisyon adtong higayuna nga sila nagmeeting. Misulti ang Diyos nga mahanog. Well, ako, mao kini ang atong solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. Ug ang Diyos nga anak, Jesus Christ, misulti usab sa pag-ingon og, okay, doon na kay 4 ka butang ang akong pagabuhaton. Ang unang butang mao kini, substitutionary unlimited atonement. Si Ginoong Jesucristo, miuyon, he agreed to go to the cross and be judged for the sins of the world in his being human. Sa iyang pagkatao. Ayaw yung saipa na, dili ang iyang pagka-Diyos. Mao itong nagpakatao siya, kaya adtong iyang pagpakatao, maura ito'y bugtong paagi. That was the only way nga siya mahimong muangkon sa atong mga sala. Asa gud muangkon ang Dios sa atong mga sala? Di mahimo. Mao bitaw hinungdan ngano kun maghisgot na sa pag-anhin ni Ginoong Jesucristo. Siya sa Ginoong Jesucristo nga hingpit nga Dios o hingpit nga tao. Ang iyang pagka-Dios wa mulihok samtang dinhi siya. Kasabot ka? Ang iyang pagkatao. So, substitutionary unlimited atonement. By the way,
I hope nakasabot mo unsay bot pasabot niining unlimited atonement. Now, ang ikaduha niyang desisyon nga gisgutan mao ang propitiation. He agreed to satisfy the justice and righteousness of God the Father. So, propitiation. Ang pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos nga Amahan. Ang tulo niyang desisyon nga gisgutan mao ang gitawag in English og reconciliation. Jesus Christ agreed to reconcile pagpasig-uli sa tao ngadto sa Dios. Pinaagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, ang number one substitute, sabot tag-unsay substitute na pagpuli. Number two, propitiation. Pagtagbaw sa gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios mao may magahukom sa sala. Ug sa dihang si Ginoong Jesucristo mao ay mipataliwa tali sa hustisya sa Dios ug sa ato ang mga sala. Ang silot nga gidemand, the justice of God demanded punishment for sins. Imbes kita'y pagasilutan sa atong mga sala, si Ginoong Jesucristo mo ay mipataliwala sa pwesto. So, ang silot didto ipahamtang kaniya, mao na'y propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Dios sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Then, reconciliation. Ang pagpasig-uli. Reconciliations in English, okay? Tungod kay si Ginoong Jesucristo man maoy hingbayad sa demand sa hustisya sa Dios. Karon, kitang mga tao, kita unta ang bayad. Kay gibayaran man ta, gawas non na ta. We are already free nga mapasig-uli. May balik ngadto sa Dios. Okay? So I hope nasabtan mo na. Now, apan ang Biblia nagasulti nga usara ang tigpataliwala karon tali sa tao ug sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Because it was the Lord Jesus Christ who decided in eternity past to make that action of reconciliation. Why laing pagi? Now, kung buot kang mahibalik ngadto sa Dios, then usara ka pagi nga ikaw mahibalik ngadto sa Dios, mapasig-uli ngadto sa Dios, ug kanang maong pagi maura ang imong unsa pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. O ang ikaupat niya nga desisyon nga gihimo alang nining atong kahimtang sa sala, mao ang gitawag og redemption. Sa Bisaya, ang paglukat. Okay? In redemption, Jesus Christ agreed to set man free from his slavery to the sin nature by providing the redemption solution of salvation. Pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, kining doktrina sa redemption, bahin usab kini sa pagtulunan sa Biblia, may tungod sa paagi sa kaluwasan sa tao. Bahin sa doktrina sa pagsangyaw, pagsaksi, o witnessing. Karon, sa sige natog paghisgot, sa sige natog hisgot nining bahina sa paagi sa kaluwasan, wa ka ba makamatikod nga wag yung kumuhisgot bisa gamay bahin o pasaylo. Wag yung mention anything about pasaylo. Now, tutukin ni pagayo, ha? Now, do you know why I never mention about pasaylo? May bawa kang ano? Wa nako nahisgoti og dili gyud ko makahisgot bahin o pasaylo tungod kay paminaw.
Tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa krus, way pasaylo nga nahitabo. Nakadungog ka to? There was no forgiveness at the cross. None. Now, nating aligyoy mo, liskuhag, o makadungog ining puntuha, musintag yun sila. Nga way kapasayloan ang nahitabo dito sa cross. Paminaw yung mayo nini. Paminaw pagayo ining atong ipatinaw kanimo bahin ini, igala. Kay this is very critical. Ang tinuod mo kini. Ang nahitabo dito sa cross, maura ang paghukom, judgment. Gusto? The cross was judgment. The cross was not forgiveness. Tutukin na pa kayo. The cross was not forgiveness. Dili ito pagpasaylo. Dili kapasayluan ang cross, kundi paghukom. Unsa man dahil nahitabo ni Ginoong Kristo dito sa cross? Unsa man nahitabo? Namatay. Basta? Nung anong namatay man siya dito? Tungod sa atong mga sala. Ug ang iyang kamatayon was judgment. Kita niyo? Because the justice of God demanded that particular punishment. So there was no forgiveness that happened at the cross. None. So tingali mo ingon kag, di na ko maminaw ng ilang Bible study. Nagaingon na sila, wa ko na kapasayluan o forgiveness ganito mo dito sa cross. Well, okay. Ayaw nagtalikod. Ayaw nagsinta. O liskuhag dayon ining pagtulunan na. Ablihi una ang imong pangunahuna. Have an open mind. Be analytical. Ipakita ng imong pagpensar. Of course, pangayo ang Espiritu Santo ang iyang paglamdag sa imong salabutan bahin ining ingnon ta delicate doctrine. Kung you consider it real delicate o tanugon. You know what? Tanugon baya ni. Now, only God, the Holy Spirit, who can truly enlighten you, can make this thing lucidly perspicuous. Tataw, tinaw, nga pagpasabot. Okay? Now, let's talk and concentrate bahin sa forgiveness. Kaya bang kapasayluan? Forgiveness is separated from the cross. Okay? Tutukin na. Dihay kapasayluan nga nitabo, apan way labot sa cross. Atong tanaw niya, forgiveness did not occur at the cross. Wa may tabo dito sa cross. Ang pagpasaylo sa mga sala, wa may tabo sa cross. Natingali mo ingon ka o unsa man itong iingon ni Ginoong Kristo nga amahan pasayloan sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Di ba ito usato sa pito ka katapusang pulong ni Kristo samtang dito siyang ilansang sa cross? Now, paminaw. Kanto dili ka pasayloan? No. It was not. Palihog, klaruhan na. Ug magduda ka na, tun-i ka na sa original nga pulong gigamit sa pagsulat anang bahinas balang kasulatan. Tun-i. Unya itandi ka na sa tanang kategoriyas, tanang doktrina, diyas balang kasulatan. Kay dili kadto kapasayloan sa atong mga sala. Dili. That was personal forgiveness of the Lord Jesus Christ. Ngadtos mga tao nga nagbuli, nagdagmal, kanang nagdaot kaniya. Personal ba? Mura ba o panalitan? Na ay makasumbag nimo. He tried to beat you niya. Siya nakasumbag nimo, mangayo dayo nimo pasaylo. Sumuingon ka ipasaylo na ka nako. Okay lang. Exactly the same thing what the Lord Jesus Christ showed towards mga tampalasang mga tao nga nagdaog-daog, nagbugal-bugal, o nagpasipala kaniya.
Way labot ang atong mga sala adtong maong pagkasultihan ni Ginoong Kristo. Wa. Now let's clarify this. Forgiveness is a result of the cross. Ako malikon. Forgiveness ang kapasayloan resulta kadto sa cross. It was not what happened at the cross. Atong makita ni karon when we move forward. Before the judgment of the Lord Jesus Christ at the cross began, our Lord prayed to the Father from His humanity to forgive those who were crucifying Him. Kadtong pag-ingon niya, pasayloan sila. That was personal forgiveness from Jesus Christ, and not the same forgiveness of sins at the moment of salvation. Kasabot ka? Ang uban tingali ninyo, moingon nabayay verse sa Bible nga nagasulti yun og forgiveness of sins. Naabitaw. Naana si piso. Tanawa. In Him we have redemption. Kasabot na tag-un sa redemption, di ba? Redemption means paglukat, okay? In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Oh, unsa may gipasabutan na? Grabe na. Mauna, atong ipatinaw kini. Diha kaniya kita may katubsanan pagtubos maning redemption. Bayad. Ang pagtubos pinaagi sa iyang dugo, may kapasayloan alang sa atong mga kalapasan sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Okay? So naagyo pasaylo, di ba? So sa krus, dili. Atong klaruhon. Nganong di man nga in Him there is redemption. Dito man ni may tabo sa cross. Sakto? Dawat ka na. So redemption happened at the cross. Okay? Nga naman, now, redemption through His blood, the forgiveness of sins. Now, sa original nga Grigong pinulungan, di na lang nato hisgutan ng mga pudong. Ato na lang tanahon ang porma kay importante ra bagyod kaayo kining porma nini. The word redemption of the word forgiveness are all in the accusative form. Accusative. Okay? Atong makita karon nga accusative, puros ni sila mga aktor ining maong bersikulo. Mao ni sila mga bida ingnon tas maong bersikulo. Redemption and forgiveness are both in the accusative. But kung atong tanahon, naa sa accusative sila. Pero ang subject, di man gud ni sila subject. Tinuod sila ang bida pero dili sila ang subject. Kaya ang subject ini mao man si Ginoong Kristo. Him sa taas. In Him we have redemption and forgiveness. I'm sure that's not noun kundi ang verb in the accusative form. Ato makita karon. Ana noun nalibog ko kaya ang verb ini is sige man tagtudlo ang pulong nga hell ang pag-angkon. So we have the Lord Jesus Christ, we have redemption. Kita in Jesus Christ, we have. That's another arrangement. Redemption through His blood and the forgiveness of sins. Ang redemption, kuyog ini nga phrase og ang the forgiveness, kuyog ini nga phrase. Now, ang redemption ug ang forgiveness are both in the accusative form. Og tungod kay duha sila kabuok nga naa sa accusative form or accusative case, ato kini gitawag og double accusative. Ining arrangement. So we have redemption and we have forgiveness. Now, niya pangutana karon. Unsa may bot pasabot kung dunay duha ka accusative sa usa ka sentence, duha ka accusative, di mahimo nga silang duha dungan ug bida. Di man mahimo. Kay kung dunganon kini silang duha ang bida sa mao nga sentence, di masabtan. Libog ka. Di ta makaklaro og unsay bot pasabot ana.
Atong makita karon tungod kay double man ni sila, dunay usaan ni nga supporting aktora nilang duha. Kung mao ni nga atong kanang hisgutan ugma ato madayon na to kini di ko gusto maglibog ka. So di nila ko nakita kutob dapit ka gihapon sa pagpakiguban ka nato pagsubay nini nga mga pagtulunan. Okay, nagpasalamat nagkalahutay ta nini nga itong pagtuon nini. Kita taog ba? Ama na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong nga pulong. Lamdagi kami, Dios, sa dugang pang mga pagpatinaw ni imong mga pulong. Aron dili kami maglibog, pinagi lamang kini sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ning tanan, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among Diyos ug manluluwas. Amen.